What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imong kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Jeric ginaingon, dili kasuko ang rason nga gibuwagan ti ka. Nakakita lang gyud ko og lain nga binuhat nga mas bugat sa akong kasing-kasing. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Si Madam Gusti, ang matured nga byuda nga akong uyab ni Asiya. Buki ay kong maayo. Magpaibog ko maayo sa mga babae ngayon. Labay gining matured kong uyab. Bakit dili ka ng lamisa? Ako'y mo ang ni anang lamisa. Kay humanap sayaw sa akong may lover. Siya ang mood-sable nga ako. Kwarta ng pud. Unsa, ma'am, karon ko nimo daron sa inyo, ha? Oh, my love, Cherry. Apan kun, dili ka pa andam nga muuban ako sa amo. Okay na gihapon ko nga. Mo-check-in lang unatag motel. Malang gihapon, i-out ka. Sige, lang. Mag-motel lang sa ta. Di pa ko andam nga muuban ninyo sa inyo, ma'am. Gusto ko nga buwagan una ang akong uyab, una kong kuyog nimo. Sige ra magkakingon nga imong buwagan. Pero hangtod karon, wa gihapon. Lamang na ko siya, ma'am. Mura og, di pa ko andam nga magkabuwag ni. Manghinaot lang ko, Yads. O dili si Jeric ang maong lalaki nga nakita ko sa maong club. Kinigid ako madawat ng iyang trabaho sa ka-dancer sa club. Eh, siya lagi yun yun. Siya yun. Wala ko magawa sa club, Yads. Giklaro ginako siya nga. Sa akong mga mata ba? Nga siya bagyod. Gilugod ko na akong mata. Maklaro yun kayo. Siya yun. Pero, what siya makaditik na ako? Nga di ako. Nga, bisong balik siya. Murag nakakita siya po na ako. Ingon siya kay call center iyang trabaho. Call center? Dili na call center. No. Dili call center. Kung dili, call boy. Kita ginako nga misayaw sa kamay nga stage yun. Nag-brief lang. Bagal ba kayo sa katabangan eh? Klaro ka indako ug bunal ng tawana. Perting lingawas mga babae nga nagtanaw niya nga nagsayaw. Kung siya manggani, kinahanglang mo biya siya sa maong trabaho.
Okay, sakto na kining nainom ko. Tana, my love. Manggawas na kita din sa club. Pangarsonis na ito kay di ko ganahan nga mag-brief ka lang ni ako. Maglagot kong magtanaw nga tunay daghang papay nga magsigig tutok sa imong atubangan. Hey, Sige, aris ako. Magsurob ng sangkursonis. Mura man ako nakagusto ng ako ni Tiguanga. Tinuod ko di ay, na dancer ka ining maong club. Pagka magka-uuaw ini mo trabaho, Jeric. Darlene, ikaw, niya ka? Ako'y gilainan nga nagtanaw ni mo nga nag-brief ka lang sud aning maong club. Di ko ni madawat. Dili! Darlene, paabot ako sa gawas ha? Paabot ako! Nga mo, misakay man na yung taxi yods. Nakadungog ba ako? Misinggit si Jeric nga papauta ko na yung gawas. Noon na. Wa pa ko'y ganang makikistorya niya rong gabi na. Ha? Ingon og sa di ko makatuos ako nakita karong gabi na, Yads. Kunya mo sa man yods. Makigbuwag ka niya, ha? Makigbuwag ka ni Jeric? Naglagot ko sa akong nasayran karon sa makauuwaw niyang trabaho. Pero di sa ko gusto nga magkabuwag mi kay mahal na ko siya. Ngayong mataron lang yun, Yads. Gamalon ang panggaon mo siya. Kaya kung kung higala, no? Dakuan taon na sa tubangan niya. Bagal kayong. Ako gani nagtanaw niya, no? Sa iyang atubangan, no? Mura di ko nakaton siya pagmahalo, Kung kataw idya kay wa ko malipay ro na. Naglagot ko sa akong nasayran kay makauuwaw ang iyang trabaho. niya kita sud sa motel, my love. Magsalamat, ha? Wa mo sundi ang maong bapay nga misa kayo taxi. Nagtuo ko nga iyang ipapaabot ang maong taxi nga nagparking at sa club nga akong gitrabahuan. Ug pasin po to sa suod sa taxi ang amiga niyang bayot nga may una nga nakita na ko nga usod sa club. Ngan karon, o sa may huna-huna mo, ha? Nasakpan ka naman, cute. Bugos na nga akong hukom. Ikaw ang akong pilion. Total, uway ba na nga mugukod na ko kay patay naman siya. Biyuda naman ka. Ang duharan ako kang mga anak ang supak nga ikaw ang ipuli ko sa ilang namatay amahan. Apan wa sila'y mahimo, Cherry. Ang pinitik sa akong kasing-kasing ang akong tumanon. Ikaw ang akong pilion. Bahala kong idaran ka. Ug si Darlene batanon. Ikaw ang akong pilion. Nasa kama. Mupay mo tagta sa kama. Dali dayon, my love. Isang idaran ka. Pero busok pa kayo imo. Ang kalamig ka na, my love. Sige pa. Kanaan nagmayong ako. Doon sa kaon na ko. Dali. Kanindot kitining kunita na ko niya. Ano, dayon. May kalami. Sige pa, kanapag na yung ako. Hindi na magulong alamin na kayo. Dalipi. Hita. Yakanta ka. Sige pa. Sige pa. Apit ako. Naadi siya sa silong? Abi na ko, di na siya magpakita nako. Human siya makakita nako sa akto
nga nag-vape lang dito sud sa bar. Porbida pastila ni mo, Jerry, kay. Gisunod yun ni mo ang gibuhat sa imong inahan kaniadto sa buhi pa siya nga batanon pa. Usa-usab siya ka, Jero, nga ako nakita sa Igo na pa, igo na. Ayaw na ko gisguti. Bahin sa trabaho sa akong inahan. Kaniadto. Sige pa. Kanaugon ko sa Darlene. Ay pa. Apan dili na ko magkigusay pa niya. Ano man? Diretsuhon ko na siya sa pagpagigbuwag. Kay ang idaran kong uyag na byuda nga kwartahan, mo'y akong pakaslan pa. Bahala ka. Basta siguruan lang yun, ha, do. Nga di ka magmahay sa imo niyang desisyon nga pakaslan mong idaran nga babae. May ida. Wara bagi pagbasol maguna, Jerry. O, sige, ikaw na. Naugan ito sa Darlene silong, ikaw. Dawaton ko na lang nga ingon anang imong trabaho. Nga dancer ka sa usa ka bar. Ayaw lang kong buwagi. Maluoy ka na ako. Mas labaw kang makaluluoy. Kung dili taputlo ng atong relasyon. Kaya ang uyab kong idaran nga byuda ang akong pakaslan. Manghimo ka lang kabit. Kung dili ka makigbuwag na ako. Kita ang magpakasal, maluoy ka. Mas batanon ko kay niya. Ako ang pilihan, Jerry. Oo. Mas batanon ka kay niya. Inahan o ganak lang ang gintang sa among pangidaron. Panggibati ko. Nga mas bukat siya din ako sa akong kasing-kasing kinimo. Abi kay kwartahan man siya. Wa ko isa nga nahimo ni mo. Dili ko ni mo angay ingnon ini. Maluoy ka, Jerry. Bugos lang kang hukom, Darlene. Si Riste akong pakaslan. O dili ikaw. Sumsugot kag sa dili. Magbuwag kita. Magbuwag ta kay magpakasalami sa labing daling panahon. Jerry! Igo na lang sa paghilap si Darlene nga nanaog sa among panimay. Kay ako man gyud nga gibugto ang among relasyon. Naluoy ko niya. Apan dili na mausab ang akong desisyon. Mga mga kasama ang kaagi ni Jeric dinining tulmanon. What's the style? Dili na mausab ang desisyon style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.